Mayong gabi sa tanan, mga tagapagtag, mga pagtulunan, mga verse. Diri sa Ecclesiastes 8, verse 2 hangtod 8. Ang title niini mao ang Tahura ang Hari. Tumana ang sugo sa hari ug ayaw wad-a ang imong kadaog tungod kay naghimo kag panaad ngadto sa Dios. Ayaw pagpakiabin sa bisan unsa nga daotan batok sa hari kay mahimo ang bisan unsa nga buot niyang buhaton. May gahom ang hari pagbuhat bisan unsa ug walay makasupak kaniya. Dili ka madaot kung tumanon na ang imong mga sugo ug ang taong maalamon nasayod sa hustong panahon ug paagi sa pagbuhat niini. May hustong panahon ug paagi sa pagbuhat niini. Ug bisan unsa apan jutay ra kaayo ang atong nahibaluan bahin niini. Walay usa kanato nga nasayod unsa ang mahitabo ug kinsay makasulti kanato bahin niini. Walay tawo nga makapugong sa iyang kamatayon ug makapagdugay-dugay niini. Inig abot sa gubat dili gayud siya makaikyas sama nga ang dautan dili makalingkawas sa iyang pagkadaotan. Amen. Mo kini ang pulong karong gabi una mga igsuon. Mayong gabi sa tanan, daghang salamat.